nindot ko. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dodds Torta. Karon sabay ta sa among family one day tour. Maadto ta sa Maragusan ug maadto ta sa Mainit Falls sa Maco, Davao de Oro. Sabay ta, tara, mag-tour ta! Hello mga Dodds, diri abot na ta sa Maragusan. Laag na pud ta diri sa CNC Campo de Oro, balik-balik na for the second time. Yes, Campo de Oro ta. Yeah, may morning. Yes. Kasi nakanindot sa Campo de Oro. Kasi nakanindot. Anong nindot dito? Ang nindot ito, makita niyo ang tanan na mga view. Ang view no? Nindot. Okay. Sige. Abo niyang atuon sulungon. We have visitor here from Korea. Hello, ma'am. How's your day in the Philippines? Miss Bao-Bao. Yeah. Bye-bye. Sige ya. Okay na ta. And here we go. Pato na to sa CNC. Sakay ang Bao-Bao. Eh wala kami nakabuking. Wakasulod ang sakyanan. Gamay ang dalan, magkastok pagsakyanan. Entrance. Tag 40 pesos ang entrance diri. CNC. Ay wow. Lipis na. Dara na ko nindot dira na ko. Wow. Pambiadang. Wow. Wow. Mga pinaka. Ala kanindot oh. Pakado na. Pwede kita pilaglaki. Okay mga Dodds, ang mga kapamilya dinhi sa CNC Campo de Oro. Okay, bye-bye kamo naman. Kaway-kaway naman dyan mga kaibigan. Gra. Pwede mag-rent? Pwede po ding ani. Ay, kani. Mabiga, oh. Yan, nasa taas, pila ka ni. Eh, maubaba na kita ka. Mauni sakay na sa bao-bao. I love Yamaha. Nigwapo doon unok no. Nigdagan doon noon ang cloud. A few moments later. Going to Asatagay. Salvosa Falls. Yeah. Mga? Sige, cut long. Go. Salvosa once again. Donox. Dira, gunit na, dira. Okay. Hindi dyan. Going down, Enoch. Go, Knox. Go.
Yes, gunit long. Gunit snok. May pag nanglian mo eh. Gani, wa may picture. Sige na maglawan. Yeah, goodbye Salvosa. Salvosa. We're going to Mainit or Sulphuric Falls. One hour later. Hello mga dudes, karon nangaluya na ang tanan. Nawata ng isa Mainit Falls. Hello, welcome to Bilawa, Mainit Baco, Davao de Oro. Kumusta man yung mga local tourists nga di pa kasulod? Kay naglinya pa, nagulat sa schedule. Kay daghan diri og tao. Gusto magpainit-init. Kasulod nami, wala cottage. Here we go! Nakasulod na sa pipila ka oras nga hinulat. Isa ka adlaw nga hinulat. Aron lang makasulod din ni daghang katawhan na puno ang Mainit Falls. Kita naon nato kung pareha baka init gihapon sa una. Sama sa ilahang pagdawat kanamo, sa ilang mainitong pagdawat nga makasulod diri ang. Mainit magpamasage ta diring dapita. Nakasa inyo nga po ano? Ginagmay na siya. Nya green na iyahang color sa una kay murag pula-pula man to. Oh, yellow. Ay. Hala, kalami sa massage diring dapita. Ako pagkatapos mo na dirita sa Mainit Falls diri sa Baco, Davao de Oro. Kung makita ninyo pero kainit nag-aso-aso. Pero ninyo kini para sa ato ang pangtanggal sa ganyan na panuhot. Sige, adin mo diri sa Mainit Hot Spring sa Baco. Tora kung nakita sa taas ga aso-aso. Sa kainit labi na kay alas 12 na karon sa udto. Niing ani kadaghan ang maligo bisan pa og init ang oras alas 12:30. Tusmog ni Inok sa Mainit. Maanad Dili na init no kadugayan. Massage. Di ba kaya? Oh, si Miggy gani oh. No, dili na init guys. Ayun oh. So good. Sige daw no. Basig pwede na kahimol bulan no. Sa likod. Ay, na-appreciate na niya. Tarugo, no? Pindot, sige, picturean ta ka, no?
Ayos ako yan ha. Wow, tanawan ninyo ang mga sheets. Sige. One, two, three, smile. Okay, 1, 2, 3, taas kamot. 1, 2, 3, smile. Di makaya. Kasakit sa init. Kung mga dogs karon, i-challenge na ako kung kagalingon. Dirita. Dirita sa nagtulo. Nagkagat. Sa nag-agas nga. Tubig. Nag-agas niya, huwag nagtulo. Agay. Agay. Mura na ko gihimulbulan, tanawa, wala sa buhok. Kaya na nagkakatlog. Ano ka namit yan, batyagan mo no? Turugon. Katurugon ka sa kainit. Sa kainit tubig. Tignan po. Tayo rating now. Dito sa taas, bawal mo saka dito. No, na dito isa ka ang tubig. Pag abot diri sa baba, nagkatag na siya. Kunya diri nga dapit, dili bawal magpanaw, bawal magpanti ug magbra dinhi dapita. Agi kuan daw kanang respeto daw sa culture. Sa culture. Ayan, nagpaano na. Nagpamassage na si Kap. Nag-out na. So, guys, magawas na mi. Maguli na mi. Humana ang among init-init. Bye-bye. Kadagan pag nagapila diri kami manguli nami. Kay hapon na maniud ko na. Alauna na pero wa pa mi paniud to. Unsa oras atong pamahaw gay na? Alas 9. So atong paniud to is alauna. Mag-ilis pa mi. Naapad diri nakapila sa kadaghan. Mo ato diri sa mainit. Ma'am. Ma'am, anong init ang mainit? Naay bulkan? Naa-sir. Active. Siya mo. Pero walay kuan siya nga murag mubuto. Ana. Siguro na yun na. Siguro yung panahon na mabuto siya. Kan. Siya. Ay, pero ginamonitor. Ay, okay. Sige, ma'am. Salamat. Welcome sa akong vlog, ma'am, ha. Dudes Torta. Mga dudes, diri tao manamigligo. Maniod ko sa ta. Kay alauna na. Diri nagpaluto mi og manok. Nga, inula. Ang manok tag 300 ang kilo, midluto 150. Iubanan sa amo ang lechon liit. Bites ng paniod ko sa among paglaag. Yiking. Kaya nakulang ang among rice. Dukot na lang. Nagpalungag kami. Salamat sa imong lami nga manok. Silabaw. Lami-lami pagkaluto. Langga. Hello sir. Hi sa ako ang channel. Salamat lami ang imuhang sabaw nga manok. Lami nga tingala. Si Parking Boy. Pila di sa ngalan? Chan. Chan pila bayad magpark? Pila bayad magpark? Magpark dira o magpark. Pila bayad? 20. 20,000? Kuya ni mo ni. Kuya. Hi kuya. Mga doon, zuman na may ugpa ni Odo. Ang oras, sa oras? Oras na para maunda. Mag alas 2 na. So human na may kaligo sa mainit. Human na among to. Muuli na mi sa Tagum City going to Kipalili.
Kita kits! Okay! Enjoy! Yeah! Merry Christmas! And Happy New Year! Yoo! 1 hour later. Hello mga dudes! Sumana ang among one-day tour sa Maragusan to Mainit Falls sa Mako, Davao de Oro. Diri nami sa Tagum City. Thank you, salamat sa pag-uban ka namo sa pag-tour. And uban kining perti ka gwapo nga bata. Si Inok Gino Velarde. Meanwhile, Hello mga dudes! Please support Sweetyville and Bughaw TV YouTube channels. Hello sir and ma'am. Good luck sa ato ang journey. Hantod sa sunod nato nga paglagaw. Sabay ta. Ubani kami. Manuroy ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye. Bye-bye.